Perfect. Perfect. Hilaw. Oh, mo ni siya tabios. Hinog among sinilya. Good morning guys. Karon kay ni ulan man na ako karon magtanom og balanghoy. Dara. Inaniyo ni siya oh. Ana. Ang pilit kayong lapok diri ba? Iyuta basta mag-ulan. Ana na siya. Ana. Tas pahigda na nimo siya. Dayon tabunan na siya. Then diri na pud sa pikas, ilagyo lang nato siya guys kay kung mutubo na siya lain mo kay digit. Ana. Ito. Pahigda dyan na siya. Na. Dayon, lagyo na nato siya og tanom. Diri. Tama-tamaon na to ang distansya baka kanang inigtubo niya. Okay kay siya. Kay anak man sila kapag may itinanim may aani hindi magtanong ta. No. Ana. Pahigda dyan na siya dapat. Then diri. Mura na ko gabasak ani. Punog lapok. May man ron kay ni ulan, dali ra kay mabuhi atong tanom. Na. Simple ra kay siya. Ang pagtanom. Ay. Lapok. Murag basakan. Dan diri nga side. Hangak. Tanawa o. Manguha na po mi. Ay! Perfect. Perfect. Hilaw. Ay, hinog di. Ay, hinog. Kitos babaw o. Guys. Ko yung bang santo. Kami nadire nanungkit. Ko kay bunga. Tamis kaya guys, puti oh. Yung taon. Ini siya gulayon. Oh, mo ni siya tabios. Hinog among sinilya. Asa to binya? Mukhaan ka ani churing. Mukhaon of course. Kasarap. Daghan ang Sobra. kuha. O sinilya ta kay para Para natay ikatanom. makakaon pa ba? Oh. Tarawag panguha. Maguro ni unod akong gipanguha. Ay. Tara. Dagbay lang kay siya. Tara oh. Tara guys, may tabios. Lami mo na siya latan mo nang no. Mm. Muna sa karaan sa una. Kini sa gulag ko tiil sa baboy. Wow. Sarap. Sarap. Daghan naman ang kay para makatanom po. Ano po ka ani? Oh. Sa atong garden.